Karambola sa unom ka mga sakyanan ug ang disgrasya human ang motorista mikalit lang og change lane ang duha sa pipila nga nahulikam nga disgrasya sa Talisay City Command Center. Ang report ni Femary Dumabo. Di mumuino sa duha ka mga disgrasya ang mahulikam matag adlaw dinhi sa Talisay City Command Center. Usa sa nahulikam karong adlaw kining motorista kinsa diriyot gyud maligsi sa truck o sa usa ka SUV. Nahitabo ang insidente pasado alas 9 kaganihang buntag sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay San Isidro, Talisay City. Din makita kining usa ka motorsiklo sa may inner lane nga naghunong kay stop signal. Samtang ang mga sakyanan nga naa sa middle lane ug outer lane ang go signal. Kalit lang nga nag-change lane padung sa middle lane kining motorsiklo nga naatol usab sa pag-agi ning SUV. Hinungdan nga nagkasaghiray ang motor ug ang SUV. Na-outbalance ang motor ug diriyot kining matumba padung sa truck nga mauntay paglarga. Nakamaniho pa ang motor ug didto kini natumba atubangan sa nagunong nga SUV. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga dakong sayop kini sa motorsiklo. Sayop ito siya sa motor kay aside nga naa na siya daan sa inner lane, sa iyang paggawas pa lang daan, klaro kaayo nga violation, unya human risgo kaayo ang iyang gibuhat. Nahuli ka mosab kining nagkarambola nga unom ka mga sakyanan nga nahitabo pasado alas 11 kagahapon sa buntag duol sa Calmar Junction sa CSCR. Makita kining auto nga nagdagan padung sa mga naghunong nga mga sakyanan. Apan inay muhunong, nagpakusog hinuon sa pagpadagan ug mibangga sa SUV nga mohinungdan sa karambola. Nasuta sa City Toda nga PWD ang 69 anyos nga driver niini. Ug matod pa sa driver nga natamakan niini ang gasolinador inay nga ang brake. Minor injuries ang naangkon sa duha ka mga driver ug wala ra naunsa ang uban. Ani ay pahinumdum ni Tumulak sa mga driver. Labi na gyud sa mga nagmaneho sa mga automatic nga mga sakyanan, kinahanglan nasuhito ka sa imong sakyanan, unya kinahanglan nga naa ka kanunay sa presence of mind. Ang duha ka mga disgrasya ang parihong nagkaariglo ra ang tanang habig. Uban ni Cleofer Lumayag, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.